Patay na sa dihang nakita na usa ka 69 anyos nga mag-uma sa likod sa bahin sa ilang balay sa City Ulumondao, Barangay Marilog District, Davao City, alas 7 sa buntag adlong Martes, Marso 26, 2026. Sa impormasyon gikan sa Davao City Police Office kun DCPO, giila ang biktima nga si alias Renz, residente sa mong lugar, ug sumala sa usa ka 12 anyos nga ilang silingan. Iyang namatikdan nga nahigda na sa yuta ang biktima samtang nanghalay siya og sinina. Base sa investigasyon sa kapulisan, nasayran nga alas 4 sa hapon niadtong Mayo 25. Nag-inom pa ang biktima sa usa ka karinderya sa City Ulumondao uban sa iyang kauban sa trabaho nga si alias Jul, ug ulahinang milakaw paingon sa iyang puloy-anan. Gibot niya gusab sa nagresponding personnel nga bakilid ug danghag ang hagdanan padulong sa balay sa biktima. Diin Gituohang Nadakin-As kini tungod sa kaubog hinungdan nga natagak kini gikan sa hagdanan. Gani giklaro sa kapulisan nga walay timailan sa foul play sa insidente samtang gidala na sa Angel Funeral Home sa Kalinan ang patayng lawas sa biktima. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, RadyoMan Wil Duran at Tatak RMN.